Anya, nakadalos ka na nakaw. Uwan tatang, nalabak pa yan dagiti kurtina. Kasayahan nga raw danak, tapno nadalos to'y balay. Asino nga min ayat ibagbagayo asa nga iliw? Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, wait, anto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan na ima sa sigain. Tapno ada ipasango tayo iti sanga elita. O sige tatang. Kay masang tagluto sa laing. Tayo naksabtunan ninton madamdama tayo ibagbagak abisita. At kami na nakaw, kaduak na espesyal asa nga elita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling anak ko, agmano ka ni Glory. Ni, aping agmano akan ko na. Ubing ngam siya, agmano ah. Una, tayo sutag balin to amay kadwa nga inam. Anya? Nobiyak ni Glory anak ko. Sapay lang kumata, magustom ni Glory para kanya. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Nay, papanam nga Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Ernie Labs, di naksamot kaya't di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga asawa. Sakman. Labs, Di kanda ng labs. Tawan makalapod iti inayata. Ilaban ta ki ayan-ayat ta. Glory, my labs. Nay, apay ngagluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni tatang, nagisangpot iti babae, ije balay. Anya, babae. Juan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamat niya mo ko. Ngam nagisangpot mo iti babae. Ingkay manungtan. Ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anyang arod no talaga kayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan. Pangasiyo, auntie. Nasakitin akam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisangpot mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Ngampat siya kamawatang naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagis. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasan. Una, man-mano ti kastoy kabagis. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ala, sapay la kumangarog ta di nakanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan kabagis. Tamarit nakmat nga ayatang nak ni Glory. Di naktupanawan na jay. Mga nen, saling. Nakaluton ni nanang mo ang Glory. Nanang nga. Di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Lekit, agpay sumat na nanang munton ni Glory. Tay kasar ko ni Kimabieg. Di kay lagbayin. Laklakayan kayo ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawa ak. Apay, di mo kayat nga gragsakak. Kung kasanaw no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinunto nga ti karkaduak no jak mga asawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manan? Basta saan kumamot nga ubing ng siyak ah. Awan mo't dakos na. No mabain ka ang mga awag itinanang. Ayos lang, Mart. Uray awagam latan ay tinagan na. Hay, basta jak kaya't deja para kada kayo. Sumapul kayo ti sabali. Tay bakbakit mo't angam siyak ti pilyan nyo. Ni Glory ti ay tag. Isulang ti asawag. Awan inmabingan kan linnakayan kan niayat. Basta gin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang kadagitoy. Dito'y tirumbang ayanda. ah, apay ngay nga inwar mo matkandag iti gamit ko, Saling. Ay, di nakman birbir nga san latan.
Ininaw na akong si ka, Glory. Ha? Saan nagaputayin sangpot na kanti amak dito balay kat kunamla na sino kamot na namang birbir nga sa kanyak. Apay nga rod na inwar mo dagiti gamit ko manang saling. Awan nga rod space di tao nag. Mabasaan mo agtudo manang. Sapay awan linong na dito irwar. No di mo kaya tamabasa dagiti gamit mo, di yawid mo ije balay yo. Ha? Talaga di na kaya ti anak mo ngagbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untak aramide. Sukat ti mapat patulukan. Siyak ti boss iti dahi ti abalay. Loves? Ala, dito'y kalang silid na mapanak manidayan na. Saling, sana nasaya at tikas na nga aramidom. Ala, yunag mo na kita inwar mo ang gamit ni Glory. Ita niya aga po. Sali-sali lang gitaw nag. Nagadumo nga mintinala na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti sa nga pula taon. Yag mo na kita kuna, di nakpagpuntutan. Dayta tin suru-suru na dya babae ka na kayo. Manipod dimteng dayta babae di ti balay. Kanayon da kun nga utan. Di da pagkikanan di ti kwartayo. Dayta babae di mayran rano di ti pensyon nyo. Saan nakabasta agungot na awan rason? Napatpatagkit ti dayta babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan. Anya, Ay na, saan akaanakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at ay tanga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dejanti. Tawan matla ang tamo kapapanan. Barang kunak no sinaanan ni tatang deja Glory may bagak tikas jay. Ngam saan matlap ta? Baybay ang ngaminhun. Tagdendennatan. Agkasarda ka nun iti mabiit kuna ni tatang mo. Wen nga rod. Amok di pensyon ni tatang ti kinayat deja babae. Jackpot siya nga yayatan na. Saleng. Iso nga ipamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga agbiro kak man iti bakit. Ah, bakit nga? Bakit amang pikot kan ni tatang? Anya? Ay nagloko kan siya din. Dilay magpagamot. Di nagtupay inaram ni tatang mo. Idi ka ubingam may pailan. Idantulagat din na bakita kaon. Iso nga ron apikutin nyo na. Gargarin nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na. No agasawa kayon ton. Dilay magbagam mga ubingmat. Ay napasensya ka na. Ngamjak maramid day ta. Iso nga ron na nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot ti mang pikaut. Kasta kati bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda nana. Ay na, di ka labaybayan jay amam. Mayat kit di atap na dan tukad-kadwana. Ito nasawaan dakan. Jak makiasawa nana. Nga ta. Di mo may bagati kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay, jak paritan ang mga asawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old Anya mo day jay ngay. Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas sa kita ay. umay na karukudan no madamdama saling. Sa di ka pumampanaw, Ni, apero ko dandak. rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin ay. Daiton dan tayo sa rin yung nga abay inton kasarmay. Anya, no kasta. Talaga nga ikasar yun day dya babae, tatang? Kadwan atanay, agdandan na kami. Abay kayon to inton kasarmay. Manjak, makaabay. Apay aya, kasta ka anak ko. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpit mo't kasawa. Awan mo't maday nga aramidin na ka. Nagubing nga ron unay para kada kayo.
Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ka. Agin inayat kami nga ron. No ba tuluyan nyo ti kasar? Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidit timbagak tatang. Iso ano diyo kayat nga agtalawak. Sinaan yun day dya babae. Sumimngutan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Diyak kayat agawid anti. Diyak kayat na makita ti panagrup-rupan dagi jay duay jay balay. Makapadurmo nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklot dakit din. Kat gagangay na tagin inayat da ka nga road. Sanda mga bagay. Ay na, umadanin ti kasarta. Isu nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam kong akanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sa waon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak nga ya daldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran nanti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramitin kunakbet. Suportaram latan iti kayat na nga aramitin. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay. Nagdakkel pa'y tabagmaw. Inakagsapul iti kakampik. Ha? Apay ayakas tati ibagbaga manakaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Gloray. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamidan nyo. Ala, pasensya ka la kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakon. Awan manan ni saling dito'y balay, Labs. Ay, huwag nga raw. Malipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na yung anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no dadto nga, Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo gapo kanya. Andan na kam ni Saling. Amunan tinasayaat kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan matdengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsik ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana. Nukasta saadan anagaw awid ni Saleng kabagays. Saan nga rin ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag mo no ag-text la kumamay. Ayan nakanungay. Diyak nga rin amaw ka bagis. Iso madana ka na. Uno, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak nga mo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman ti mang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, mga asin. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawang manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga rin. Mga manyat mabalin ko ay nangruna kat nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin. Ngum talagang saan nasakit tinakam na kabagis. Tiyanak ko ti umawag. Hello, Saling. Naimbag man, timawag ka. Ayan mo. Apaya di ka matla agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Ha? Agawid kayo? Ne? Sino ti kadwan nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Ha? Dukas ta? Adan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yam amok to kada kayo, tata.
O sige nga ron, urayat ti panagawid yaw. Aday ta, nakaluto ako, Labs. Nasayaat mo't Labs. Taon daw ay kanon nasaling kang tinobyo na. Nagamamwan da nga tangay itinobyo na. Jak amo Mamantan to no sumangpet dah, Labs. Tatang, ada kami. Agdadan, Oh, Labs. sige. Agdaukan, Labs. Tainatlo katang tirinam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Ang mano tatang? Tatang ko na ako na. Di tantumat latong pal na tatang. Iso ngayong kuyog kundi ti balay ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti kasarmi, tatang. Ewan tatang. Ikasal ko ni sa lenta ay ayat ti anak mo. Agora ka. Manutawan mo manaw. Kan lakay ka ka di abaraw ano balaw. 75 ti taon ka tatang. Nabayagan abalo Anya. Sige. Magantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y salay. Laklakay ba't nga adayong umsak jay nubyam? Kanya kumangay. Laklakay kayong tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Ha? Di ka nalapdan idiyan ng asawa iti ubeng. Iso adidak mga rod pakibyangan ita tatang. Ay ayat at tinobyo. Apay, di ka madalagan anak ka. Sigurado masapa ka amabalaw. Talakayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayan. Ay kaawatag ano mabalo akadagos. Agpada kami lakan ni Glory ano bilang lang. Masapa kami ang mabalo. Talaklakay kayo mga dayong ang isaw. Ha? Saan ka kanya napilitan laang anak kinobyo ti lakay anak ka? Kayat mo lang ti agibales kanyak. Saan, tatang? Basta ayat at tinobyo. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay tinakain labak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay tinakaasawaan na. Gusto di ibagbagada nga age doesn't matter, tatang. Nalpasan ti kasaryo ka ni Maxwell sa leng. Uwan, tatang. Sapay la kumaa, tamaawat yun ni Maxwell ang manugang. Tainawat kumutan ta asawa yun. Wala. Awate ka untay sumot nga ron di ay ayatem ako nam. Kay anyat plano yu ita ta nalpasan ti kasaryo. Iawid na kakadin ni Maxwell di balayda. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dala ang iji ili. Ha? Da, kunam. O sino, nagiti kakadua na. Dagi dya anak na, Makipagnanaad kan kwa na dagi dya anak kan apo ko na. Kat ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Alya. Apay, anyat trabaho ni Maxwell. Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na anak kan apo ka. Ay, sumrak kayo Maxwell. Nagadumot gayam tinggar garit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay ni di pag-abangan may tatang. Dito kami nagnaay. Nagsaritaan, may butkit din ako ni Saling, di may papaniti na ita. Ni Saling paikit di ati nang ibaga. Adito yan balayaw ti pagnaidan may. Anya? Sige ita, yung nagmipay ng iti kagawaan may tata. Saling. Apay ngay, adito yung mo't balayan ti pagnaidan da Maxwell nga agama. Inkoyog na pa'y nagitiapo ko na. Winatawang mga rod pag naagdan da. Pinapanaw da idan iti pag-abangan da.
Ayan yan. Apay diyo kaya tikad dada dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yun dito'y. Di pag naadak mo tasawak dito'y. Wen angem nagaduda bet nga roda nakaw. Di asawak nga rod lang ti mabali na pagkamangan da. Awang mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak ko. Di kay kumamagbalin nga unfair ah. Anya kuman wag kakabalay tayon. May sa tayo mo na pamilya. Oh, saling. Basta dito yan balay ti pag naadanda. At damot karbo nga kiti da ito abalay ah. Iso adida kami kumamot papanawan, tatang. Anya. Nyabat kastuyan. Awan pa'y may suot abaron. Muring amin ang. Ay na, amumot ajak masangot ang labala kay. Intun day of ko pa'y lati pa naglabak. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagadan tupay under di saya ah. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Ulay mat kasta sa umon eh ma. Ito lang mat nga awan trabaho. Mano ataw na nagtrabaho akiti construction. Adandani pa'y nakadisgrasya ah. Apay, awan kadimat karbengak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan kumamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo day ta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsa ako, napigsa. Ngam aginana ka nga rudmut ah. Apay, hindi ka makawawat. Ay, ingka kat aglaban. Ay, manjak. Ibagadan tupay nga undermak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldong. Ay, problema ka daytan ah. Anyat nagan mo aday, kan manugtawin mo, single ka kadiwan no sa anay. May natinagan ko sir. 28 taon kon. Kan may sa nga single mom. Ha, kay nakaamuam ngay nga kasapulan na kitibaba unang naday. Nakita ko mat EJFB. Iso nga binirok ko na ti address yo. Okay nga raw, mabalin mo ti mangruging ang trabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababa unay. Jak kaya ti maritais, kan jak kaya ti rawat ababa unay. Ha? 3 times adilaang ti pandangan ditaw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan sir. Kasapulak namin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi ka ng trabaho aday. Ay, paiso aya nga dakano babaunan niyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasanong araw day tangay. Makaam mo di manugang nyo ah. Kuna namat a problema na kanudaitan. Andan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya na't kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kan agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isungarod ang nagtrabaho ak. Tadimat agkunayon. Manipod dandanin natin nag-itipas dek apag trabahuan na idi. Di mat simbrakan. Nagbutang. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Dak amukan ko na. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan mina? Di nakapagsirbyan. Ta saan asyak ti among? Ha? Ni Rafi lang ti among dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagsirbyan. Kundi nakilablabaan iti badok. Ni, apay nga'y manang. Wan takabailak ti mangilaba iti badok kading. Nilakay ko na ang ti pagsirbyan. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunin na. Ha? Mina, umay ka man pa tatay baga. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga ruti sweldokin kanya. Ni, apay nga'y mano? Una, tabasit mo ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay.
Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok, tagawid akon. Pumanaw ako nito balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan titulagan ta pa nagpay mo kas babaw nun dito balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pala ay. Kat sinaur nakmat ngamin, sasauran nakmat manong. No kas ta raw, jak ito doon ati suldam. Ta di ka mo tagtung palit titulagan ta. Anya? Kas ano langan nga jay diaper kan gatas tan ako. Agpakpakaasi ak manong itad mo ti sweldo. Sige, ure ka gudwalangan ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O sige, kita no kasana umina. Ay na, nagpintas ko ti asawa ko na ya. Wow. Nagmayat, nag-agkanti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso ang nalailo ka manan. Ni bag, nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti ipasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldong kan kwa na. Ala ka din ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Pagkatang iti bagas da ijay, ganda duma pa'y akasapulan dito eh. Alamat ka na. Nagpintas ka pa yun. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldong. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak. Awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pa ya. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplete nga awid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko ngamin, di pitakak adayin. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagpahit ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Nangina dahi di, di ginatang ka. Swerte ano malakom dahi di. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan ngagpailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may daram. Kay, agilako ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom da dyan. Di ka mo ngamin bang to di ti kwartam. Ay, di mo ilako da dyan. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin nagkatulong kat awan mo't kwarta. Nalastog ka nagsasao. Gaputad na trabahom, tagibas si tanak launa yan. Kahit basol ko nga rood na awan trabaho. Awan asim nga asawa, di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka, wala ako di washing machine mayadain. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarumkan. Pasensya ka na. Uno, siyak lang, tiyawid mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, para kin ka. Kinapuno na, nabayagan na kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw, nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga yatan, ta adamat ti itsura manong. Eh, patsin lang ngamin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso aka daing. O niya, kayat na, ta agawit ta ni di lugar niya. Katanyat pagplete tangay. Agdiskitara ka. Manumot na ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmanok na na.
Ada, sumberak kayo. Apay Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya. Basta dia kay pay laku maag kakaida ah. Tane, diyak kayat ama ulit tida pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado Rafi. Taam mo mat a single mom ti anak ko. Wala na. No, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapul nga ag kayo iti pagsungrod. Tak kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita, nana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pala ag kakaida kinimina ah. Ag kaida kayon to no ikasar mo ti anak ko. Nagkasatak na kinayak na kamera. Wan angam ada matanan asawa. Pada talang, tadamot na anak mo. Ay, Kung saan matamot na pagkaida ni nanang mo. kat aganos ta ah? Agam, ilibas tanto tiyag kasilay. Nagrinam to mat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kasi dyan nakaturo nga marik nanamay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafi. Kan di ka madanagan, ta sinaa akong di asawa. Inak to alahanin na iti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Way, no kayat mo, kuyogan na, tadwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat ah. Baka anya pa itaramidan di asawam. Kay, andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan ako. I-post mo lang nga diti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay mo takas ti purpose mo? Apay, missing ka kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikatang din post mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawin? Untong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa'y lang. Apay nga agim impake ka. Papanam. Aga brudak. Anya? Ijay. Kat iji abroad ah. Inak manggod, tapnawan may bagbaga. Tapno di may bagbaga sa dutak. Imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. So nga aga brudak. Ngamnay, di mo naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplaya. Mabayag sa akto makapaway. Kasano dahi ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limay. Anya? Nagbiitan nga eh. Na, moderno itan. Automatic kami na. Biglaan mo dahi ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga jak imbagbaga tapno maklaat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga ron. Sana kabalak ti biyahe asisya. Adagan kastan. Di pala nag-apply, aga-abroad ada-agusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kastamat nga ron ti kunagtatang. Iso alinapdak ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kuma. Imposible mat daitan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Aga-abroad ada-agusan. Bulilikaw. Nen, dumundin ka Rafi. Ha? Apa na na? Dinakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundin ka. Taagiddaak dito'y abay mo. Tapno mabuhantayan ka. Anya? Nariaknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka napan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napigsa ti radar ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kala ang abantayan, Rafe. Hindi ko mga rumina ti abayan nyo sana siyak nana. Si Kangarud, apay di ka makaawat.
Agyaman ak unay itindanon mo kanya kain san lando. Jaklayang pagarup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Ay oras siya. Pas na jackpot yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands na. Very sweet na nga kuy-kuyo. Saan nakita insan? So na lang tadakadwa na bakit? Nanang siguro di babae di dyan. Insan. O sige, mapanakon. Oray taintad kong kadres da. Makamukan na niya taramida minsan. Masyanak lakin ka sa may bagag tinakita. Wan, nagyaman ak mananin san lando. Halo Emma, apa yung mawag ka? Awanan ka, di ba? Papay na italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? Parigang harus disignal di abroad. Abul tarapam, manangan lilaw. Ha? Di ko nang jakang mo tararamid ang laki. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro at pinagdalag mo dito balay. Kampayde, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Ang papayin mo. Alala, sana pud no kita. Pud no man ta babaw na lagi day. Nabidlaan at daan kami ti relasyon. Wal, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramid ko ti kasjay kapoy ti utang ko ken kuana. Ken awan napasama kiti nagbatan may ta strict na ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangakot isaritaan nyo iti asawam. At damat gayam asawam. Ay, kuha na. Sinaakon ni Emma. Ay, sininaakon ko na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may si asilid. E di dyan mo pailaan nakita ka sa balyan tinariyak na. Kasla saan ka mapagtalkan na tao. Ay, kuha. Sininaakon dyan sa awak na. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Aga-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakaw. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kin ka. Ala, sobrang ka. Tani, adar aramida. Ha? Walat ko ko ang. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taidayan ti pagtrabaho. Ha? Hindi nakpanawan na darlay. Promise. Agtrabaho ako. Kanagsing-sing puwit ako. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Awanan bibiyang mo kanya. Ang sinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. Puno, anagyan kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbatan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Ay na, kamaudyanan na, naitabon matlangan ni Tatang Yaw Susan. Wan nga rod na naindang. Awanan ti puyat. Aga sa mga minta nagbayag ti pan nakalamay na ngay. Dandanin sa magdwa a Domingo. Wan anana. Takasano. Inuray mi pa'y ngamin asimang patikabsat na ijay abroad. Ay, sumalagayam De, nagastusan kayo iti hustaw. Ta, nabayag ti pan nakalamay day di Tatang Yaw. Wan nana. Ngam nabawi mi matlaang. Taado tinangtad iti apuloy. Aya, Tano bumayag ti lamay. Umadumat gayam ti maulno nga abuloy nana. ay, kastaya. Manungay matinauror yung abuloy. Nawadwad anana. Basta ad-ado nga amang ti abuloy ngam tinagastos mi ang nagpalamay. Kumusta ngay ni Nanang, Layda? Nakapsot nga rudan manang. Kalaat mo't akim mapsot. Makapangan pa'y wano saanan. Wan, nga masapul alugaw. Wano maiblender ti kanin na. Tamarigatanin nga agtilmong. Ay, kastaya. Makasaupay? Saan nga rudan manang. Marigatan pa yun nga agsao. Ay, dandani nga rod ti apit na. Sa bagay, bakatan ni Nanang. Ipanminto ija ospital manang. Barang pumigsapay.
Ipanyo pa ilaan, gastos manay. Kat anya nga rod, ano san tayo basta agimbag pa'y ni nanang. Ay na, palubusan tayon ni nanang. No kaya't nandagin na. Alay, palubusan yawn, tabakutan. Tinasaya at alaak man kidi di balay. Tasyak mo ti mga sikaso kang kuana. Na kami iti asawak. Kunak nga ipa-ospital mi kumapay manang. Ay sanay, siyak kun ti mga ipa-hospital kang kuana. Kaya't kumat nga si kasuan ni nanang. Sigurado ka, manang? Well, kababay matkan ka. Ano si kakanayon ti mga sasikaso kang kuana? Makitinulong ak matlay da. Isoayawid kun ni nanang. Itaman pa yan nagdisnudo ni Auntie Laida ang mga sikaso ni Apong, nanang. Wan nga rod, itatanakapsutan sa kundi disnudo amang taripato kini apong niyo. Bayan tayo latan, Taamangan no gumura man no saan na mapagbigyan. Naganunto man na sa unan. Wan sana bali ta inakto sarsarong karan ni nanang. Siguradwak no nasaya at mutlati kasasaad na ijay balay daantim nga indang. Masikasom nga raw ni nanang indang. Well, duwata mga sikaso kang kuana. Amumbay ta makumiko makijitala on tanay panagraraip manay. Wen ka de gurdo. Danag mo na ya. Siyak ti makamok ni nanang. Apay pa lang amin ngayon nalam dito balay. Kahit nagsaya at di kasasaan na di balay nakabagis mau. Dandani nga ron matayon. Dandani matayan kahit anya kumaita. Kahit kaya't kung ay papas at mga sikaso kan kuana at dandani ka nga ron ti apinan. Malangarod Nasikaswa manaimbang. Di mo baybayan ni nanang. Tanay nakapsutay. Masikaswam itihos daw. Kumusta ni nanang manang indang? Ay kagkasta nakapsutlat ta. Apay no ipantayo ija ospital. Agimbag pa'y siguro no mapaagasan. Bakutan ni nanang, Laida. Kaya't nakanundagin na. Di na mula kaya't ti maipan ni ospital. Kaasimot nga rod tilangana. Nakapsut. Kahit gastusam laki, di pan mo, no kaya mo, Laida. Aggudwata iti magastos amanang. Ay na, sana pa nang ibuy-boy ngam adun ti gastos ko kan ni nanang. Kunakmat ngamin nga alaon mi manan ijay balay. Ngam di mo mat kayat. Inalammat ngamin ijay balay. Kat sigod nga ijay ti ayan na. Kat kayat kung arod mat nga asikaswan, tani bakutan. Dandanin ti apit na. Agbiag pa'y ni nanang itinapaot, basta mapaagasan. Sana tabakutan. Nakapso nga rodan. Dinan kabalan ti bagina. Kaya nandagina na. No di mo masangot ti mga sikaso kin ni nanang. Alaak ijay balay. Ay saan? No ka ano akin mapso ni nanang samo kundi alaan. Madimot at ikasta. Anya kumatidakas iti dayta. Mayat kit di tamatulungan ka ang mga sikaso kin ni nanang manang. Basta agtalinad ni nanang dito balay. Indang, pinakanmaw ni nanang. Saan pa ilakay? Ni anyat kukum ngay. Inkapakanunan aldaway. Mabisin nga taaya. Nagloko kan. Mabisin lakit di at aldawain. Nalabas, tibisinan. Sapay jakpay nakaluto iti lugaw akanin na. Agad anyat inararamid mo ngay. Imbes at ikanan ni nanang tinumiro unong asikasuam. Saan may? No jak ipalagip, di mon sapay pakanunay. Adangarod na panak. Kasangsang pagkaw. Una amat ngamin ti mapan makikarkaruba. Imbes sa bantayam ni nanang. Di mo pwede gusan na ta sukatam kumamay. Pati daya perna di mo pwede suksukatan. Disikan ti mang sukat no kaya mau. Makitam tikas na nga aramid mau. Inalalam pa lang amin ijibalay na kabagis mau. No baybay amat lagayam. Isublaim ijibalay na kabagis mau. Napya ijay ta masikaso daan na imbag. Saanan?
Tadandani mo lat apit nan. Masapula dito'y balay ti pagbugsutan ni nanang. Kat dito'y muta na malamayan. Tapno dito'y ti papanandag iti makilamay. Ay una ikan, si bibiyag pala ni nanang ang nagitan ti ibagbagam. Ay na, di tanto mo lat turong na gurdo. Papanan na ngay no di matay. Amin tayo mat kat matay. Wala, gamiti kasta pa nagsasaom. Kaslayap apuram ti ipapatay ti inam. Oray ata bakit? Ay na, di tanto mo lat turong na kuna manan. Rogyam katag pa kayo na. Tapnadan tumaramat intun lamay na. Naay, Agpartitay tulay ti may sa baboy. Mamidwatay lang agpakanan niya. First night kan last night lang. ha? Agpakapitay tulangan inton katengtengaan ti lamay, lakay. Lakay, di magasak itay iti balay dantin nga indang. Kinitak ni apong bakit katay na. Nagbangsit itayan ti dana. Anya? Nagrugit ti pado ni apong. Kanabasbasa ti dana. Ni, apay ngay. Bay-bay andan samat ijayag. Alaan tay laangan ni apong dito'y balay lakay. Ang mga nusanda ang maasikaso ijay. Naimbag dito'y ataduta yung agsisinublat ang mga sikaso kankwana. Sige, takasaritak tuman ni nanang. Tain kam alaan niya apong ijibalay dante. Di mon samot maasikason nin anang manang indang. Yawid min ijay balay, taamangan nubisi ka. Masangok! Diyo ka di pa kadanagan ni nanang takabalak mga sikaswan. Apay nga rot nagdungrit ngay. Nagbangsit pa'y dito'y pagididaan na. Madlaw asaan amadaldalusan di idana. Italang na ita. Naranaam lang nga jak pa'y nakadalos. Ngam kanayon ko adalosan ti pagididaan na. Kanayon ko pa'y asukatan ti bado na. Kanayon ko apakanan. Ay, jak mamati manang. Ado ti mangibagbaga adi mo asikaswan ni nanang. Taado ti makakitkita iti sitwasyon na. Iso apasensyakan manang. Nga maasyanak ngamin kin ni nanang. Apay, awan pa nagtalog mo kanyak, Layda. Jak amaw ti mga sikaso iti bakay. Ha? Nagalas ti ugali yaw. Wine, amaw, baknang kayaw. Nakurapay kami laeng. Basit ti balay may. Sana kasi ti balayo ang mansyon. Ang amoray basit ti balay may jak baybayan ni nanang. Alaki din, agawid ka, Layda. Di ka pala impaawid ni nanang na di mo mudla maasikasaw. Di ka pa imailot panitikanin na. Sursurando ka may tila papanam. Pampanawam tainam kat amom lang arot na nakapsutain. May saka malaklakayan. Di ka man makibibya, tasaan mo mo't ananang timasagnan. Na talaga abalinswag ti panagpampanunot mau indang. Indang, inka kita ni nanang. Sarsamot ng agang angas. Ah, natayan. Unsamot, di mo't agang angasan. Uno itaray ta iji ospital. Ay, isanan. Napangarudan pagsubliyang pailaan. Ha? Ikot anya nga ron taramidin ta. Inkayaban si kabsat mo na. Tay pagkaamom ti papanawon ni nanang. Uno awaga mo no isaw. Pagkawanundak nanang. Nauyos ti angas yung awanak iti sibayo. Kasanungay, Layda, natayan ni nanang. Dito'y balayan na, ati pakalamayan na, ta dito'y mo tinagbugsutan na. Ijay balay latta kuman, tanalawlawa ijay manang. Tapno naway at ipakalamayan na. Wine, amok, dakkel, di balayaw, basit di balay may. Iso nga iba inyo di balay may. Naisa na kasta manang. Tipon Grabe kayo, may. Gaputabak nang kayo, kastanti pa nagsasauyaw. Bakit? Di mo ikan iti maday akay papananti imbaga ni ipag. Husto matikunana. May mayat no iji balay da ti pakalamayan ni nanang. Sana wayuwaya nga adayo ijay. Sana kas dito balay nagbasit lang aro dahil nag-iipot pa iti arubayan. Awan pagyan ti makilamay. Basta dito'y balay ti pakalamayan ni nanang. Siyak ti matungpal, ta siyak ti inauna.
Hala, baybay antayon no kasta ti kayat niya anti ama pasamak na. Mangted tay latan ay titulong tayo kanakwada. Alang aron, intay makitsyenda. Tagumatang tayo iti maaramat iti lamay ni nanang. Gumatang tayo iti masapsapol para iti panakalamay ni apong yu anak ko. Sige, tayo saganak tilugan. Ante, gimatang kami ti adu a kape, asukar, gatas, tinapay, ken daduma pa yung masapsapol iti kusina. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Aywan, gimatang kayo iti masida. Walang ti. Kumpleto, pati Ricardo. Nala, anusan nyo pa'y latag gastos atanay, awa mo makukwartamay. Naimbagla kada kayo at aba nang kayo. Sana kas kada kami nakurapay kami laang. Saan kami matabak nang, ante? Kaya't mila ti tumulong. Tamay-may sa tayo matngarod na pamilya. Layda, uray di ka agkara umay dito'y balay. Di ka madanagan tadda kami mo't iti asawa ka mang bantay iti bangkay ni nanang. Kaya't ko abantayan ni nanang manang. Mapuyatan ka, mabannog ka pa'y. Aginana ka kidi. Umay kan tulangan inton last night na. Kaano aya nga itabon tayo ni nanang manang? Di tayo pa'y pagsasaritaan titabon, danay katay na pa'ylaan. Di pa'y lapan nakalamay na ati panunutan tayo. Pasensya kayong Susan, balasang ko ay na, awan may pasangok ka merienda. Kapilaan ati may pasangok kada kayong o may makilamay. Okay lang, nana. Di da kang pakadanagan. Tasaan mat aday ta merienda ti imayan mi dito'y lamayan. Umay kami makipagrik na. Awan mo ngamin makukwarta may. Adama ba nangakabsat ko ngam di da maagipurwak iti kinabak nanda. Ha? Sige, tamang tudak iti tulong ko, nana. Sa bali pa'y tiitid ko nga abuloy ko. Awatin nyo to'y sangaribo. Tanaimbagla paggatang nyo iti masapsapol nyo dito'y lamayan. Ay na, ay agyaman ak Susan. Anya daytoy ngay, abuloy mo, wano? Tulong ko day tanana. Sa bali pa'y tiitid ko nga abuloy ko. Ay, agyaman ak nga rod no kasta balasang ko. Ay na, nagsaya at kayo akakaruba. Managtulong kayo. Kahit anwam nga raw dagiti gatangan da kabagis mao. No di mo ipasango ka dagiti umay makilamay. Nagano dagiti ginatang dang abasto para itilamay. Bye-bye am dagijay. Tasan mo ta mabangles. Kun nakarep mo dagijay masida. Napumpun nun tiret. Kadi mo mo't ipakan ka dagiti makilamay. Parti dagiti gatas nakadulay. Dagiti tinapay. Amang ano ag-expire dagiti ayay. Saan? Kinitak ti expiry date na. Mabayag pa'y. Di kalaagbain iti kastang aramidam. Ti amuda kabagis mo. Naibusan ti intid da nga abastaw. Ang di daan mo ang nakadulin gayam. Di ka kagyaman ta na diskarte to asawam. Amok nararamidag. Di ka pampanunog malaklakayan. Di mo nga minamot ag diskarte. Kapoy ka. Kano nga'y ama ipumpun ni nanang manang indang, makalawasan ang malamlamayan. Nabayag sa una yun day tamanang, itabon tayon san. Ay san? Urayan tayo pa'y nininang ko. Ako marin na ija Amerika. Ha, apay, agawid ka no ay amanang. Wen ka no nga road. Urayan tayo. Ta sumangput into no may lawas. Naimbag ano makabiyahe pa'y, kat sigurado abakutan, takatauban na laki din ni nanang. Napigsapay day jay. Kan sana madlaw abakit una yun. Tanaparagsit abakit. Natarake. Iso akaslasaan na bumakbakay. Anya, Iso ayuray tayon takababain mat. Sapay imbaga na nga urayan tayo. Bisprin ngamin ni nanang dayja kumari na kay. Iso alamayan tayo pa ni nanang. Taurayan tayo jay taga Amerika kumari na.
Kat, sumangpot nga tante kumarin niya apong nga agapoy sa Amerika, lakay. Ay na, napospon ka no, mati panagawid na. Inton maminsan ka no man na Domingo. Anya, kasanon nga niya apong. Itabon tayo ka din? Saan ka no pa'y man? Taurayan tayo asumangpot ya best friend na manipod Amerika. Ay, may extend nga ron man na tila may no kasta. Kapilitan bakit? Papa namin dang, nakasukat ka mait. Mapanak man ija istasyon ti radyo tay nakagpanawagan. Ipanawagan ko man ti pan nakatay ni nanang. Ada nga min dagiti kakabagyan na itinagapon na lugar ka. Kanda gitay gagayem na ija na duma-duma a lugar. Gagayem na. Naimbag no si bibiyag pa dagita gagayem na. Kadagi dyan nakda. Anya tamom ngay no agi pauit da itabuloy da. Anya? Pasig abak nang dagitay gagayem ni nanang. Isodak kalakit di titad da nga buloy. No mamwanda na tayan. Sige, mapanak kong tani aldaway. Tontaon! Ay na, naibag ta nakita ka dito ili, ading ko. Manang indang. Da kayo matgayam na ita. Kumusta? Ay, kastoy, ay naman, adi ka, adi tayo nagkikita. Ay, may natayan kami, ading ko. Natayan ni nanang may. Ay kastaya. Makipaglalingit ak amanang. Ay, hagyamanak. Pakibagam tumang ngarod ka ni nanang mo. Tanatayan ti best friend na. Nabayagan anatay ni nanang may manang. Anya? Ay, natayan na ya. Diyak pa'y naamuan ang natay gaya man. Wala. Kaadayon kami na lugar ti ayan may. Nagsakit ngamin. Ay, kasta aya. Kunak no nabiyag pa'y. Tadumawatak ko maiti abuloy na. Ay siya kung timangtin manang. Ato'y ti sangaribo. Pasensya kayo na. Dahi talagang timaited ko. Ay na, dak kalabanag dahi tuyan, ading ko. Agyaman na Nay, bilangan man ang tabuloy bakit? Di ka lang makainid na. Minigat abilangam na ita. Kit-kita kano manay nayunan mutlaan. Kan idulin ko adagos ti mauror tamang ano kautenda. Itabon tayaw ni nanang. Nabayagan na malamlamayan. Limo ko na ayabot mo iti makabulan. Kaawampay nga ron gayam na nga gapo eja Amerika. Di tayon urayon. Namin anon anapos paun. Las tugmon samad tapno mayatid duglaang ti lamay. Kat mayatid dugmat ti panagurur mo iti abulay. Agdal na ka mamad. Saan man natila lawlawatan? Into na da makangagkan ka kababaeng. Talaga nakababain ti kastangar aramida mindak. Pati dagitay itid da amasida kan biskwit iduldulin mo. Imbis nga ipakan mo kadagiti umay makilamay. Ay na, nagbabak ng maladagiti umay makilamlamay. Dagbalon da, ano kaya da? Amuda mo ti sitwasyon tayo tibiyag. Nakurapay talaan. Kan may saan mga umay agmeryenda ti gagaraan da ditoy. Umay da makipagrig na. Makilamay da, lakay. Kurdo, lakay agrig ka man. Uy, Kurdo. Apay ay indang. Anay ko, tiyak kabalanan ti sakit ti tiyan ko. Marikata nakagagas. Maulawak pa yan. Grabe ti sakina. Apay, anyat kinkinan mo ay Yado, ati kinkinan ko. Naglalaok. Ay na, nagsakita talagan. Maulawak ko. Agpurawan ti panaghitak. Ala, itaray na kalangan iti ospital. Anyat ko na ti doktor ngay gordo. Masapul ka na maopira ka. Ado kanon ti bataw, kat masapul na maopira ka. Anya, kasanon nga ti lamay ni nanang. Paitabon tayo, tapno maasikaso ka dito ospital. Tanay, makonfine ka. Gordo, bantayan di abuloy
ang mga nutakawan da. Ay na, agngangabit kan patay ngam day tapay la abulaw iti pampanunutan. Diyo pa itabon ni nanang. Iso pa iti maurur nga abuloy. Ado pa iti umay makilamay. Alang aron unaam ni nanang. Maitabon kan taon ngam di pala na itabon ni nanang. Katagpasumat. Anyat kayat mau. Asinaw ti una kada kayo kaninanang amay tabaw. Ni nanang, siyempre. Paitabon tayo nga roda ni nanang. Tano siya ti masuron. Jak umay dito ospital kat makamukan ang mga sikaso iti bagbagim ditaw. Ala, di ka madanagan. Ta saan kami abumingay iti abuloy, manang. Ipabusoy mi kan, takas tamat tan ti sasa Adam. Wen nga roda, nagdakkel magayam ti kasapulan para iti pan nakauperak. Isun ati tulong mi kan ka, manang. Jay na ur nga abuloy. Damag ko adakkel kano ti na ur akwarta iti pan nakalamay day dinanang ka. Rombang la asyak ti papanan ti abuloy. Tabalay may tinakalamayan na. Wen, kukam amin. Tanaimbag la pagpaagas mo, manang. Yang naragsak kay kasta nagbanagam. Gordaw. Apay di kagbalaw indang. Nga amangan nuga po iti kinaagum mau iso anapasamak ken katikasta. Malaksid ka iti bato di tatyan mau. Adapay sa balay asakit mau. Nangataw ti blood sugar mau. High blood ka. Ken adda kano bato iti kidney. Ken adda fatty liver mau. Apay ngay. Agkakanat mo ti sakit ko, gordo. Inagumam ti abuloy ngem kurang pay kayam apagagas mau. Kabutbuteng ngamen ti agag-agawm tanarigat ti makarma. Nakarma ak nga taaya, gordo. Tapi akala at atimpuar dagita saksakit ko. Ay, tsaka mau. Ngem pagpampanunutam daytan indang. Sapay ko ta maamiris mo dagiti biddaut nga aramin mau. Agbabawi ka, ket agbalbaliw ka, bareng maagasan ka pa ay. Aklunak ang nagbalinak nga agom kapu iti kinaman naging bubukod ko. Bana kapag babawyak iti kastaunay. Kat ita adulat ta ti agagasak iti bagik kat ikarkararag ko nga aging bagak kuman tap nagbiagak pa'y iti nabaot. Nakastan tigay mo indang. Alaga gayem di tamanan ti nagpatinggaan ti kapadasan ti may sakabsat dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayem yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal may sang. Kastimanti ko na ni Kabsat Pausta. Dear Manang Biyanan, ada asawa ka na laing hagbulod. No ada makurso na daan na buludan na. No ati pa kiti kasta nga raramidan na apaan nakmat. Isungawan maramida. Rogyak nga rod ti agsalaysan. Napintas mo to'y balayo Basit abalay. Napintas di tsura na. Asinaw ti nang design dito'y ngay. Saklatan atatan. Amo matgayam tag design iti balay. Kastimot abalay ter aramidan na kita'y veterano akarpintiraw. Natultulat ko lang na kita tatang. Mabuy-buyak. Nay, nagpintas mo tayo na ita puraw apala nakapasanggir dita. Talayo na ita. Punta ta. Nata buludak mampay. At napala aki di balay. Natukol nga bentay palamay. Sige lang tatang. Awan matkit din ati pangusarak kita. Alaan nyo lang. Pausta ba kayo? Madlaw mat, ang nasingpot jay manugang ta. Asinaw ang manugang ta. Jay kabarbaro ang manugang ta. Jay asawa ni Lina.
Madlaw mo't ngamin ang nasingpot ni Fredo. Damo pa'y lapan nakakita kun ko ana, kat nadlaw kun ang nasingpot, tanarespeto. Wan nga ron sana kasi jay daan ang manugang ka. Anya adaan asasawom ba? Katwan may daanin ata na bayagan ang manugang taday jay. Nakaimimot pa'y na jay babae. Manipon nagbali na manugang taday jay. Awan pa'y uray may sana bulod ko kinkwana. Ni Prito kat saan ang naimaot. Apay, anyaman ti binulod mo, di kalagbain ngagbulod-bulod. Ay kat manugang tamay. Awan mo't sabsabalay. Pagbainak kumangay. Uray pay, basta kababain. Urayong pay mo't amedyo bumayag basit ti panagdenada iti anak taa. Saka agbulod-bulod. Ay na, kaanon to pa'y ngay. Itantan ko pa'y laan kat lakaya kaon. Inton na taya kaon, di dya kaon makabulaod. Bagbaga am jay amam Lina, tanay, rinugyan nan abinuludan jay asawam. Ha? Anyat kayat yung asawan nanang? Binulod na nga men, tay napintas apalayaw. Ang mga nudi naman ang isubli day jay. Katbay ano din ang isubli. At dapay mo tay may sa apalami. Duwati palami nanang. Agruam day jay nga amayaw. Ibagam ijay asawam. Tasaan nga amin abuludan ti amayo kat itad na. Ibagam ti ugali jay ama manakaw. Sapay no saan ama pagbigyan kat sumabali ti ugali na. Aw-awatin nyo latan nanang. Gagangay siguro ti lumakayan. Ay na, ubing kayo pa'y laide. Talaga kasjayan ti ugali jay amayaw. Tila mabulbulod na. Inton kwan, di nan isublay. Tagikwaan nan, ti buludan na. Isu nga ibagam ijay asawam tibilin ko, anak ko. Apay, ayan na jedak ko nga plangga na nga binulod yu ide, tatang. Diyan anak yung asawak tinang bulot kanya yo. Planggana nga. Kat no nabayagan ngayon sublik day jay. Awan to pa in sub-subliw. Dahil ang amin ti madi kanya yung agbulod kayo, nga mahan yung nga mo ngay subli. Han nga gaputan na sing padyanak yung kat bulbulodan yung mataminan nga mabulod kanya na. Imot kakit di amanugang Sana kas ija asawa ni Lina. Napara